Lisod. Every, kasi, ikaduha, maskin pag wala ko death threat, I need to walk the talk. Okay. Mga kapuso, sa itong mga subscribers, doon tang maingon. Salamat, Jackie. Oh, sige. This act, this profession simply makes me happy. Murag, para na ako kulang ang 2 ka oras gani. Hi guys! Welcome back sa ato ang YouTube channel. It's me again, Super Ricky. And yes, as you can see, natay kauban karon sa ato ang bagong episode. Ang nag-iisa ang investigador ng bayan sa Southern Mindanao. Ang sabihin mo lang, salamat, Chucky! Mga kapuso, Super Francis Chucky Bayer. Hello sir! Hello, ngayong hapon sa tanan o sa tanang subscriber ni Ricky Pangat sa YouTube channel. May hapon kaninyong tanan. Yes, but before ta mo padayon Super Chuck sa ato ang hisgutan karong adlaw sa ato ang episode kay natay ihatag alang kaninyong tanan. Mupili mi og winners. Yes, winners. And pabuta lang naa sa description sa ubos ato ako ang amo isulat lang ang question and ang inyong rason nganong kamo ang deserving nga mapilian or mabunutan nga modaog. And yes, to formally start the program. Yes. Yes, Super Chuck, daghan ang gustong mahibalaan kung kinsa ba si Super Chucky. Well, sa kaordinaryong tao, sa kanto pa nga termino, anak sa pobre nga letter O. Aspo. Pobre lang, gipadako sa ginikanan nga naningkamot ra pod nga makahuman og eskwela o hantod sa nabot sa industriya sa media. Ano lang siguro ang pinaka-brief nga description kung kinsa si Super Chucky. Pero Super Chuck, sa imuhang kuan, sa imuhang karera sa media, sa industriya, kay paunsa gyud ka nag-start, gusto pa gyud nimo ni nga mahimo kag diri miyembro sa media? Actually no, nagsugod ni way back kung ato yung sugdan no. Nagsugod ni 2004 kung asa listener nako sa campus radio pa to kaniadto. Okay. Nato programa sa una nga si Papa Tom ang nagdala kung asa naa kay tsansa nga motambag kay nay magpadalag sulat. Okay. So naga Tagalog man tong termino ato, hanas man pud Tagalog. Napil ko antod sa ni gipatawag ko ni Anhing Joel Casas, ang program director kaniadto sa Campus Radio. Estudyante pa ko ato that time sa San Pedro College. Okay, dili man ko maskom. Okay. So, gusto ba daw ko mag-DJ, pero kay tungod lagi akong ginikanan, nagtrabaho sa ospital. Ang ako mga igsuon, puro pod ospital. Ang tanaw nila sa media kaniadto og DJ, ubos. Okay. Pero nakita na ako, indot man para nako. So kamot ko nga mag-training, pero unfortunately wala ko gitugtan sa akong ginikanan kay tungod. Gusto nila nga makahuman kong medical nga kurso. Okay. So ana lang hantod sa nabot ko sa punto nga nakaingon ko gusto gyud nako ang media. And since akong mama kailan niya ang manager sa RGMA nga si Sir Nestor Burgos. Okay. Gitawagan sa akong mama si Sir Nestor nga whatever happens, maskin pag na-hiring, dili jud ko i-hire. So nanay mga ibabaga na. Babag na, nanay mga pagbabag. So natingala ko nga sige sila panawag og DJ nga hiring kay sa FM pa man ko kaniadto Campus Radio. Ngala ko naman ko diri ganun dili man ko ninyo i-hire. Na training na ko, gitagaan ko nila islat. Sige, gusto ka mag-volunteer lang ka. Sige sir, imagine ha, for 2 years sa FM, ang akong trabaho sa una, volunteer, walay sweldo. So that's for 4 years, upat ka tuig. 2 years. 2 years ko sa FM, 2 years ko nag-volunteer sa AM. Okay. Kay sa 2 years, ang akong trabaho, alauna to, alas 4 sa kadlawon, igo ra gyud ko time check kada oras. So alauna mo time check ko. Time right now is 1 o'clock. Sanda po ako tingog, alas 2, alas 3, alas 4. Mao gyud akong duty for 2 years. Pero katong nga graduate ang nursing ato. Oo, di na, 4th year college pa ko ato. Kay undang-undang manggod kong eskwela kay tungod lagi ning badlungon ta.
Oo, so balin-balhin po kong eskwelahan. Hantod sa niabot ang punto nga, paminaw na ko, wala, dili ko gina-welcome sa FM, kaya wala dyan ko gihar. Nag-volunteer na po ko sa AM, under management of Nelson Cañete. Cañete. Okay. So, 2 years po to, wala dyan ko sweldo po, bisag piso. Okay. Hantod sa naing istasyon nga, nag-open, bagong gi-revive nila nga istasyon, mo na tong Radyo Arangkada. Okay. Under the management of Nilpa Bulor, amo ang manager kaniadto. Itawagan ko, gusto ba daw ko mo-apply dito. So, ingon ko sa kong ginikanan, human naman ako akong kurso, nahatag na ako inyong gusto, nakagraduate na ko aning kursuhan eh. Mumidya na gyud ko. Amo to, nagtrabaho na gyud ko sa Radyo Arangkada as field reporter for 6 months. For 6 months. Oo. After 6 months, namanggod ko yung anak sa pagkaulitaw, kaya nakabuntis lagi during college. I need to support. Kamay magsweldo. So nag-decision ko nga mo, trabaho na po kong call center. So sa call center, dito ko nagdugay. Almost 4 years ko sa call center. Naabot na kong Cebu, naabot na kong Manila. Kunya, nahimo kong manager, supervisor, nahimong manager. Hantod sa gitawagan na po ko balik sa, dili ko happy. No? For 4 years. Sa 4 years din mo, isip call center agent. Pero dako kay sweldo. Okay. Just imagine, way back 2010, I'm already earning 60,000. Wow. No? So, kining, yes, to make the long story short, given sa katapos sweldo sa call center, dili compared sa media, Sa hospital sa po, dako hospital, sweldo. sa oo. perchak, unsay nakapatukmod sa imuha nga mobalik sa pagsigya. Happy jud ko. This profession simply makes me happy. Murag, para na ako kulang ang 2 ka oras gani. Murag, paspas lang kayo. Pero sa una, sa akong mga previous work, sige lang akong bantay sa oras, madugayan ako makauli. Dugayan ako makauli niya. Whenever I go home, murag, dili ko fulfilled, dili ko accomplish. Pero dire, sa media, accomplish ko because I get the chance to help. Kay, ang tanaw man gud sa mga tao sa mga media, maskom lang yun. Okay, yes. So that breaks the habit ba nga. Sa mo among kong batch ng engineer, na ay parehan ako, medical graduate ko, na ay pastor, Okay. na ay seminarian graduate. So that breaks the habit of dili tanang naglingkod og na microphone maskom. Mas graduate. Oh. Pero sa perchak, may hawa ka mga years ago, unya mibalik na pud ka sa Super Radio and tanaman gid sa imong mga listeners, mga taga-subaybay sa imong nalipay sa imong pagbalik. Yes, thank you. Karon sa Perchak, mas nailhan na po ka sa social media, labi na sa imong programang Investigador sa Southern Mindanao. Oo. Kay natay na-develop nimo nga kining ginatawag nga tabang alang sa ato ang mga suking tigpaminaw sa paunsa nato na create ang ato ang programa una sa pag-conceptualize sa Investigador o sa imuhang kining online show nga kining Salamat Chucky. Well, unang-una, I owe that to the management. Ang word manggod nga investigador is a flagship program of GMA, no? Pag maingon kag investigador, that's Mike Enriquez, eh. That's the CEO of the company. That's the big boss. Muragana ang thinking sa tao. True. And I was so lucky kay during that time, they approved the proposal of the management with the help of our former program director, no, Sir Jun Digamon, nga ihatag na nga program sa kuha. Okay. Investigador, Southern Mindanao. So of course with the help of manager Arnie Delfin, yan nangabot pod sila Sir Mike Enriquez at that time when murag naman gani siguro kato when we had the conference at Apubyo na sila Sir Glenn, Ma'am Susan. Ihatag din nila nga program sa kuha na ikaw ang magiging Mike Enriquez ng Davao. Amo gyud nilang istorya. So at first hadlok ko kay tako kayo nga responsibilidad ya. Ano ko ba daghan man kining makalaban ni nga programa niya. Mura man tagpatyunon na taan ni nga programa niya. You need really to stand eh. Kanang kumbaga prinsip dili lang barugan gyud nimo ni. Siyempre pag nabiya ka sa FM, cute lang ba ka dito. Pag nabiya ka dire, mura ba label, death threat, kompleto ba? So with the assistance, with support ni Sir Jun Digamo, actually si Sir Jun Digamo ng usa sa mga nag-develop sa Kuwain. I need to acknowledge that, no? Also with the help of Sir Cañete and Ma'am Arnie Delfin, our manager. So, tato na, nagsugod nga murag
nakakat-on ko unsa ang proper way of commentary mo nang nagana ko topic outline, nagalista ko. Ana lang. Kini pong salamat, Chucky. I owe that to you. Ako din. Ikaw ang nag-conceptualize na. Oh. Actually, wala dyan ko yung idea na, di ba, nagsabot-sabot lang mo tayo sa Restorya. It was just a plain chat with Ricky Bangat. Na-Rick, na ko yung mga sponsors, mga hatag ta, kay share na to sila ha, kay... Ilan pa karong pandemic. Oh, kay to elevate the anxiety level of the people ba nga. Everyday ba naman, wala na kayo nadungog na balita sa TV o sa radyo nga maayo. Puro patay, saka ang kaso, ayaw mo gawas sa balay. It's just to elevate the... Total, wala may survey karon. Correct. Wala Correct, survey correct. karon. Wala may for rating purposes, no? Because kabalo may this year, not the second, next year, wala survey nga mahita po. So this is not about ratings. Servisyong publiko. This is a matter of our client, trusting Investigador Southern Mindanao and Investigador Southern Mindanao sharing it to the public. Correct. Oh, asa man ko ipalit aning mga laptop, mga tab, mga bugas, mga pangload. Although some of those were my personal money. Especially ka na mga tabang sa mga tao. Pero ang sagad gyud nga na majority are gikan na sa mga kliyente nato diri sa Investigador nga gasalig. Ug syempre gina-share lang pud nato sa public and we acknowledge them as our client. Pero Super Chuck, yes, kaganihan na mention nimo nga kanang murag kaluhan na gyud sa imong pagpanerbisyo isip kini komenta hard hitting komentarista din sa bayan sa Davao. Ang death threat, mga libel. Super Chuck, paunsa nimo ni siya ginahandle og unsay ginabuhat nimo to cope up og para mas maging ganado, determinado pa despite sa mga hulga. At first no, mo na rason wala ko ganisibat ko Singapore. Abot ko Singapore tago ana. O Singapore, Malaysia, dagang ko gyatuan nga lugar because of death threat, hadlo ko. After my whistleblower was shot to death, kaingon ko this is something serious. And then nanay nagadto sa balay. So mao na to nga time nga murag di seryoso ni. So I need to go away. Uban ang akong pamilya nang larga mi. Ngadto mi og Singapore. I stayed there. After atong pagbalik na ako dere kay murag na clear na kay the accusation was actually very false lang yun. Oh, I was involved into drugs. Until ning gawas ang investigation gyud sa government na that's not true. Okay. Oo, so nibalik na ko dere ato. So this should every kasi ikaduha, maskin pag wala ko death threat, I need to walk the talk. Okay. Kung sa akong istorya dere sa ere, kailangan ako ng buhaton in my outside life. Kaya kung makitaan man ko ka, especially na social media, video lang karon, ingnon dahil ka tanawa ro ko si Chucky, istorya sa radyo, tarong, pag abot sa actual din nga kinabuhi, nahanay dahil niya. So I always need to walk the talk. No, ano ba? Whatever I preach here, whatever I tell the public here, I need to do that in my outside life. So that's the pressure ba? If I tell them, drive carefully, defensive driving ka dapat, I need to do that outside. I need to drive defensively. Ayaw mo pangaway sa inyong asawa. I need to... Isip po, kikipablatter ko sa kong asawa, no? Correct. Ulaw po. Kini Super Chuck, second to the last questions lang kay since mga kapuso mapadung na po siya ang programa magana-stress na and murag mamimo tani. Super Chuck, kini ang pangutana sa publiko, dili ba kapuyan si Super Chuck nga magserbisyo? Well, as long nga naay gasalig sa tuwa. Ako lang siguro ang anchorman sa tibuok AM industry na dili mahadlok mo mention og pangalan sa laing radio station. Okay. And the management is very aware of that. Because this is not a matter of I am big here, I am something superstar here. Public service man gud ang atong gistoryan, tabang. So there should be no boundaries. Realistic man gud, realist ang ako ang approach ba, realistic ka dapat ba. There are things that other stations cannot do but I can. And there are things that I cannot do but other stations can. So kung tabang ang atong isgutan, then why, anong idalo na ko? Dapat diri lang gid mo sa kuha, ha? Ayaw gid mo gantog na yung station. If other stations can help them, why not? Why not? Okay. Diba? Kitabang man. So mga hantod na gasalig sa kuha o na mudungol sa kuha, basta kaya lang pod. Okay. Basta kaya lang sa imong kuan. Kaya sa atong powers, no? Okay. Yung mo balipad. O, di jud ko kapoyan. Okay. Kini Super Chuck, unsa pa ang mga angay namong atangan sa imuha and mga programa pa o unsa pa buot nimong i-announce
sinaka-good news sa mga subscribers. And many of our subscribers Oh. are also your followers. Oh, Becky ipadayon. naman. Ipadayon Becky ang naman. inyong i-share ninyo ang Ricky Bangat nga vlog, no? Hindi na mag-subscribe? O gawas ana, i-subscribe po ninyo. subscribe po. Oo, i-subscribe ninyo kay actually Ricky Bangat since payat pa siya ato nga time hangtod karon na lang. Sexy lang gyapon. Payat lang gyapon. Hindi ko magkuhan. Mahimo na gid sang igsuon para nako. Oo. Sa una pa nga grade pa namo tong samal nga lastuhan na to. So, sa una pa no, kabalo na gid si Ricky unsa ko klase nga risk taker. Major. Na-relieve as major ato tugod ato. So anyways, subscribe ninyo ang Ricky Bangat channel, not just for fun, Okay. but because you will learn something out from those Oh, thank you so much. from the vlogs. And of course, partner po nato siya sa Salamat Chucky na to nga portion ng Ricky Bangat. So, Sabado, tangin ninyo. every Saturday, no, at tangin ninyo ang atong Salamat Chucky nga portion. Sabihin mo lang Salamat Chucky kung asa mga taglig mga papremyo. O kung may gusto mo sponsor, they can approach Ricky Bangat. And ay basig gusto mo ka mag-sponsor sa kuha. Pwede po. Comment down below. Oh, yeah. Salamat lang po ko sa mga sponsor na to. Yes, correct. Oh. Murang one super chat na maglungtad og mas mabigo pa gid ang programa. Correct. silang Oh, magsalig. tama gyud do. Kung naay mga mo sponsor diri, panganlan man ako sila. Welcome kay mo sponsor sa mo. Basta ba i-inform lang mi, makipag-tawagi lang ko ninyo. And then basta kining ato ang sponsorship, wala gyud ni kapalit gyud kundi Correct. announcement lang namo og tabang. Kay tabang man dili man ni ingon nga business atong gisgutan. Wala lang igo naman sila mo like. Correct. Igo naman sila mo kaya halas biyo sige na kag pangitag chismis sa Facebook. Correct. Like na lang sa super chat. Napaka-chance sa budog ko sa kasakong bugas. Kusa ka sa akong bugas. Tablet, mga- appliances. Basta mga gadgets, no? Gadgets, appliances, and then mga pagkaon. Ano yung mga importante. And Davao and outside Davao could be a possible winner. Yes, Kay for the last 2 episodes na to, puro taga Davao ato ang winners kay because we wanted them to stay at home so kita ang mag-deliver sila door to door. Dili tong pareha tong pangitsa ang kuan ha mga bagahe ha. Kinatuwa gyud tinarong gyud ni. Pero tama ta dito. Basig sponsor mo dito sa kuha. Oh, pon. Mo sponsor ang GMT. JNT. Baka naman. Pero ilabay lagi sa imuha lagi sa sakong bugas. Pero anyways no, those were isolated issues now. Yes. Ingon pa nila. Karon ang taga outside Davao, especially katong wala social media, kita ang mopadala sila og 500 pesos nga Legit. worth of load no. Kung dili sila gusto og load, ipapalawan na to. Wow. Oo, diba? Kung gusto nila og cash. Pero we need to make sure na ma-claim nila. Basic wala sila ID, di nila ma-claim. Correct. Pero mo na gini ang mga kapuso sa itong mga subscribers dungan tang maingon. Salamat, Jackie. Oo, sige. Salamat po sa Super Radio sa pagsalig sa ko. Okay. Uban man sa tanan akong kaubanan sa buhat. Salamat, Super kayo. Jack. Salamat. Wala ba man isa no? Unsa ba? Mag-shot.